Kay sila na niya pa ninyo alagad sa kanginan, Trifon Beryl Morales, and ala pangandam kay kanunan litong pagkot ni Pakiya. Okay, kay sunan may adlaw kanyo tanan kumusta sa mo pamati karon kabisayan ug Mindanao, no? Asap kita always say a prayer mga kay sunan mo gani importante tan importante. Bueno, dili ta maglangan Miguel, ang sulat ang pagkatong katagan ug pagtagan, no? Pinada kinis usak ka inong tampong usak asawa nga mapailalang sangan nga Arcadia. Bulahang bagong tuig na natong tanan og welcome bagong tuig 2018. Pagkadali ra gyud matuyog sa panahon, hapit na sad ang eleksyon. Pero nakabantay ko nga kining tuiga musibaw na sad andagan sa politika. Kay karong buwan sa Oktubre, filing naman sa Certificate of Candidacy. Ingon man paghandom sa atong nasudnong bayani nga sigat Dr. Jose Rizal sa iyang kamatayon sa bagong bayan nga karon gitawag na Gluneta. Mao nga moy ako nabantayan nga akong bana nagbasa-basa sa mga libro ni Jose Rizal. Ako Rizal, hatungtong habatu, hangayo hasingko, hapalit haputo. Oy, Lidoy. Oh. Unsa ka, ha? Sa unang balak nimo, unsay Harisal? Sa ba na, oy? Wa ka din masayod ka diya, ngaon sa rong adlaw. Gani, walang mabantay nga, holiday. Nga Sabado maguron mo nang wa mabantay ang holiday. Nga, holiday. Oo. Nga naman, Lidoy? Astilan ka diya. Wa ka pa din mag-eskwela, ha? Ugon sa rong adlaw, sumad karon sa kamatayon ni Gat Dr. Jose Rizal. Kinsa to nas Rizal, Lidoy? Na, mura ka magwa maka-eskwela ka diya, oy. Wa ka din makailan ng Rizal. Nakailaman. Pero man ako siyang duslitan. Sumay doslitan, oy. Naman nas posporo. Na, pusporo na noon. Naga na siya Staros Gas, Rizal Kerosene. Nay, ikaigno ba taon ni boy? Hey, no school gid, no school. Sa ino school ba, oy? Wa ka gid maka-eskwela. Hastilan. Kana si Dr. Jose Rizal usa na kabantugang bayani nga nakig-away sa panahon sa mga katsila. Pinagi sa iyang mga sinulat. Daghan ka sa libro si Jose Rizal nga nagsaway kanito sa mga katsila sama sa No Limit ang Hiri. Touch Me Not, El Filibusterismo. Og doon na ba sa siya gisuwat nga sa kabalak panamilit sa dayon na niyang kamatay nga gitawag og Mi Ultimo Adios. Katapusang panamilit, My Last Farewell. Balak na siya. Balak? Oo. Ala, ganahan ko anak, kamaok ka ng balaka, Lidoy? Gamay, Rasad. Kutob lang sa kung may nunduman. Sige, no, Lidoy. Balaki ko no ko kay maminaw ko. Ay, kutob lang sa kung may nunduman, ha? Kung sa may gusto mong balakon, sige. kinatsila o binisaya? Kinatsila sa, kay gusto Kinatsila. kong mamati og Espanyol. Ay, binisaya lang kayo para magkasabot ka kadya ba? Sige, binisaya na lang mo. Ingong pagpili, unyag ato ingong Espanyol, magbuot. Binisaya lang. Sige. Kung dito lang ako, ang mga lain parapos, ang balak na Dr. Jose Rizal. Tingalig, makatuog ka, ha? Bada ay tuog ba? Ay, sige, kay maminaw ko. Sige. Niya. Katapusang panamilit. Adto na ko yutang hinalaran. Pinayanan sa adlaw nga binati, butya sa dagat sa silangan, sa nawag tangtang tahom nga tanaman. Sadya ko nga maghatag kanimo, sa subo lawas ka kinabuhi. Kung ako labi pang masilakon, laing labas, labing mabulakon, usab kanimo kung ihatag ko aron sa imong kayuhan. Ha? Kasi di marima. Kung makita mo sa babaw sa akong lubnganan, makita mo migitib ako sa kaadlaw, sagol sa ragdasok ng mga balili, ubos sa bulak nung makapahinumdum. Ipadool siya sa imong mga ngabil, ug hapyang kalag ko nga gidlaw, ug bation ko niya sa kong agtang, ubos sa lubnganan nga mabugnaw, sa imong kaagkop ug ginuyop, sa imong gininhawa, ug kamainiton. Ha? Unya ka dya, kining ditsutas katapusan nga para po. Kay taas na kayong balak ni Rizal nga may ultimo adios. Sige, paminaw na to. Katapusan na lang stansa, ha? Katapusan. Adto na ko! Ginikanan kay Exonan, mga tipik na ko nga kagalaan. Mga abyan sa akong kabataon, sa nawagta kong pinayanan, pasalamat kamo, ako mo pahuway sa adlaw nga maguon. Adto na ko matamis nga lang yaw, akong higala, kalipay kong maangkon. Adto na ko binati kong katawan, ang pagpakamatay, boy pahulayng dayon. Mato. Lingaw kay bata Mato nimo. ang pipilalang kalinya sa balak ni Dr. Jose Rizal na may ultimo adios. Gihubads binisaya. Ay, kinatsila gid na yung pagsuwat, anak Lidoy. Giuluhan na may ultimo adios, last farewell. Katapusang panawilit. Kabalo ka na? Gamay. Sige. Ay, ikaw ay. Huwag hindi ka makasud sa, huwag hindi masud sa mong utok. Sa pag-eskwela mo ang mga leksyon nga nahimo ni Dr. Jose Rizal. Ay, matubo ko usahay sa among classroom good. Kay diabete ka usa nang utanang akong maestra nga who is Dr. Jose Rizal? Unya?
Ako magipangutanas maestra, who is Dr. Jose Rizal. Unya kay bagkom ko mata. Nga, sa may tubag mo, o is, Dr. Jose Rizal. Ay natubag na ko akong maestra, uy. Wa kong kaila ma'am, uy, to ating nga na speakers room. Ay, Pagkaunsa? Digid. Biridal. Nanaway baya ka, ikaw bright ka liduya ka. Pangutana, basta bayan kang, bayan sa history, tubagon ako. Be, sige be. Question. Who killed Magellan? Be, to baga, bright ka makahistory. Who killed Magellan? Klo, please, Klo. Double L. Lucio Lastima. Right! Bakap na ka, double L. Lito Lapid. Bugo. Oh, kinsam na ha? Lapu-lapu. Lapu-lapu. Sa apelido Lapu-lapu, sa apelido. Bray, lapu-lapu rin, way apelido. Bogo. Hala, usa na apelido lapu-lapu rin ay. City. Ha? Si City. Oh, City Vital, Lapu-lapu City. Ano kita rin buhat, oy. Pulos ka lagod hinanggaw ng liduya ka na. Anay, dali ka dyan, unsa man sa mga CA ni Dr. Rizal, nga di na mo makalimtan. Kuan. The youth is the hope of our fatherland. Nga ang mga batanon mo, oy, pag-asa sa itong yutang natauhan. Good. Right ka malagi ka dyan. Si? Pero hinoon ka to si Dr. Jose Rizal, negosyante sa to siya. Sean, sa negosyante. Nagkapatukod kita sa bangko. Unsa si Rizal doon ay bangko? Lunay ka na lang, Rizal Banking Corporation. Ambot yan. O karon isang tulog na lang bagong tuig na 2018 na gyud. Musaka ng atong edad na sad, musaka og gamay ang kunot sa atong mga agtang, ug usahay dunay puti ng atong buhok. 2018, Year of the Dog. May karansay, ang lingganay, motibagay sa kalipay, ang kagahob, ang kasaba, alingisig kay bagong tuig. Yes, go! Hoy, lidoy, unsa na? Ay pagsaba, minimize your voice. Unsa lagi na? See what you see, and look what you look. Unsa? Tanaw lang, doon na kay mata. O dili gani, piyunga lang imong mata. Uy, mga pabuto. Hinaya lagi ng tigog ni mo. Sa kabaoy, dunggan ka na sa mga tanod, mundakpan ta. Kadaghan ni mga pabuto lidoy, oy. Preparasyon para karong Domingo sa atong gabi, Lunes sa midnight, bagong tuig na, New Year's Day. Pero lidoy, lisod, oy, lisod. Unsay ka lang kilisod, ha? Lunay piro? Mao ganit, lisod niya, pero... Pero unsay piro? Argentina? Pero, Argentina pa? Pero Argentina? Gidili mo na lidoy, kuyang madakpan ka. Oh, unsa ko nila pagdakop nga, hapit ata ng tao magpabutuman, ha? Oh, hilom-hilom raw na sila, pero tanawa niya sa tungong gabi, pakapaka na. Na, kuyaw. Kuya ba yung nalakip ang mga pulis, magpabutuman, ha? Sa ilang kanila, armalait, tanawa niya, puro na bala na. Muna ikaw pabuto sa gaday ka, ha? Oh, kita kami tao, ready na ni. Unsa man ni mga pabutuhan lidoy, ikakuyaw ani, uy. Kini kadag ko kun ani, mura manig kanyon sa Fort San Pedro. Mo nang gitawag og Mauti Rocket Bomb. Unsa? Mulupad di ay na, no kay rock. Unsa na rocket, Rocket. pa? Bulupad ni sila ng butong. Og adto ni abot sa Marawi. Ha? Oh. Hala, uy, ginoo ko. Kini, hala, kadako sa botelya sa panyawan element oil. Unsa man ning pabutuha? Bago sa ng pabuto. Bagong klases pabuto. Inbensyon na. Siksik inig buto. Unsa siksi og buto? Unsa din pabutuha? Mo nang gitawag og turjak ma'am. Torjak ba? Oh, mo ang siksik inig buto ni. Ngi ka kuyaw. Lidoy. Unsa man ni, uy, mura man ni sachet sa G-Detox. Unsa man ning pabutuha? Adi ni mo buto. Musirit lang na siya. Murag bingala. Murag bigala. Unsa may ngalan sa dali niya? Gerger Blue. Ha? Musirit lang siya, musirit. Wani kuyaw di ay. Oh, ay kuya, sirit raman. Nya kini gagmay sa lidoy mura man ni toothpick, God. Adi ni siya mubuto. Mulupad lang ni siya. Musirit. Kuan ba di ka lang, masi-masi? Ay, wato siya si Masi. Aw. Oh, di ni siya mubuto. Mulupad lang ni siya, musirit. Mulupad. Mura sila nagkwitis. Pwede, pero taas to. Pero kining wato si, ubos na may lupadan ni musirit. Testing ko ko sabi. Testing lang. Sige, unsa man ni pagpasirit? Imo lang tumban sa mong tiil. Ha? Pero ka pinasaguyod ba? Musirit na siya, mulupad. Sige, nindot nida. Testing ko kusa ha. Testing lang. Tumbing yun sa mong tiil, ha? Lupad na. Sige, karon. Niya. Bagnos yung tiil. Ipagdos ako. Kita mo lang, lupad. Uy, murag sa til mo nga nagkayo. Naglupad. Hala. Makalingaw. Hala, uy, kanindot. Kikinilingin, unsa man sa disiya. Ayaw na ka siya. Kuya, kaya na, bungkag tani mo, bungkag tani ni. Unsa di ay na, uy. Hang granid na tinuray. Live yung pina na. Mauba, testingan mo na to. Sayo, kuya, kaya na. Bilabura ba na? Wate piyansa na. Mauba, grabe ni pabutuha dahil sa mura rin gubat. Oh. Woo! Bada bing, bada boom. Bada bing, bada
hapit na lagi ang bagong tuig, ang akong bana mura sa namilid sa iyang mga bisyo uban sa iyang mga barkada sa ilang naandan nga imlanan. Dalay. Tony Lauro, Pasok, litsi. Gusto mo ba dito sa inyo, Tan, ha? Bay mo, Tony Lauron. Bay. Larga. Alarga. Okay. Ang dalaga kung gulang na ang iyang baba nagaya sa kalipay karon inayran way lunok nagugan na lamang magmahay ka man o nanang naiwit ka na gyud sa buhilaman sa taas nga budbud ni tatay kalipay sa gabi nga tanan isalikway kanang imong pagsalimuang kay atong humpayon ang imong kagulanan tanawa si tatay naghigda sa lantay si tatay duula o karon pagbudbud mong duha solo anara ba si nanay ko naman? may aom sa paa Dapit sa itaas aduna usab siya'y dakong samad Uyon ang porma sa iya daw na igo sa atsa nakakita siya karambula o sa to nga musika isalikway kanang imong pagsalimuang kay atong humpayon ang imong kagulanan tanawa si tatay naghigda sa lantay si tatay dola o karon pagbudbud mong duha pasok Okay. Baso. ah Kaya yan na, kining kasangkayan. Epes. Okay. Epes, basok. So inom sa niya ka, Bart? Panamilit nga ako, Bart. Bagong tuig. Last day sa ni tuig karon sa akong inom. Kay so 2018, goodbye inom. So sa ato pa, di na ka mo inom. Ano ni ang imong New Year's resolution? Part, last na lang ning inom, panamilit kay magbag-o na ko. Di. Inom. Pero magkano may ipisi na to, amigo. Yan mo, ha? So magkano duka, magkabago mo yung sistag duka. Urot na, oy. Sige, magkagdog ni Wing. Pila na. paka karon Sa ilang tanin mo. ikaw don salin na magay ni mo ako wala so batol empty na batol Sige, order pa, Bart. Kaya panamilit ng inom, order pa niya. Ori. okay preseng one more pa preseng Ay, lista na sad. Lista gyapon. eh kamo magkay bayad bitaw na Wan batol batingpan lang na lima ka butil patirwain ba lima ka butil last na rin Oh, namang say inom last, oy. lagay Mahubog ka mo? Mamatay na lang mo. Mamatay na lang mo anang inyong inom, oy. tinuod gina may pagpamatay ang tanang May pa. gwapa kaysa mananggot Oy, simbak ko. nga naman gwapa ka Unsa? Ikaw, gwapo sa ka. Naglagot kayo ni ko ni Mugyan mo na. Sa paot na gyud ka. Supon ko na yung liog ni mo. Bantay ka gyud ako. wala mampila deka Oh, labaw pa sa vampira. abat deka Labaw pa sa abat. aburing deka Kana, katagaan ka. wah Sige. nahan ko ng buling bay Padahil ng inom, kay panamilit ng inom. 2018, wala inom, ha? Unsa naman ang bahay, Lilia? Kaon na lang, kaon. Abangas ka. Sigarilyo ta. Sigarilyo. Paso ta. Matabako pa di ka, ha? Matabako ba? Panamilit sa ni panabakobay. Kay sa bagong tuig, sa 2018, wala na yung sigarilyo. Goodbye, smoking. Biyaan ko na kay smoking is dangerous to your health. Okay, sige. Panamilit sa pagtabako. Panabako tag mayo. Gino. Paso. Dire. sige. Panamilit nga panabako ha. Paso. Oh. Pero ako di ko makabiya sa garilyo eh. Nga naman. Bala na ko, basta dili ko ako biyaan sa garilyo. Mas biyaan pa na ako babae kaysa sa garilyo. Late. Unsa gyud mo? Ay, kadungog kaseng. Oh, tarong ha. Mami ka kabayan sa apartment. Mami ako kabayan. Ay, Tawa. Ay, kasakit. Kasakit sa kamotoran. Buko na. Nabuko. Buko na sa daan. Pako na tigil ka diya. Maula diha. Kani tinuod lang yun eh. Ikaw yun mo, papilion ka. Saan man nalagtoy ba? O sa mo, sigarilyo o giniswing. O sa... Ay, Di ka pili. Asa Di to ka kitsilyo. pili. Asa to kitsilyo kahit ka. Kisa man bayana ba? Ay, si, kanila sulising, giniswing. O si garilyo ko. Unsa? Tinuod ka gyud mo? Ha, dili ka nako? Ha? Sigarilyo gyud imo? Tinuod ka ba? Ay, ikaw na lang sing ay. Lagi. Ay, dayo, ang sigarilyo. Ha? Ambot. Sing. Kailisan mo kung taon kasi ko. Guwapo ni mo ah! Bulatik! Ayaw na, Barbie na ni mo. Ikaw gulat ikaw sa tiban ba? Oy, sultihan talang mo nga kabiyaan
Nako ang tanang mga bisyo. Nung kang biyaan ako ang babae, eh. Pero may lang gihapon ang babae. Sige, gihapon ang babae. Yun, ang Ano ka na? Okay. Labis mo na. Okay ra. Sige. Bahala ka na, Girmo. Basta ko, karolan ko to mga ako mga bisyo. Inom, sigarilyo, sugal, o babae. Kaya sa tuig 2018, bago na ako ang tanan. Mag-inom na sa katuig. Ang di na ito biyaan, Lidoy. Mm. Ang binuhat nito. Ka na, biyaan. Dito na biyaan. Mo. Kami nung daw kayo mo duha na ba? Piksi sa tao ko ninyo. Kasadgan. Sige mo, palimbong na ko na. Di mo tatagamay. Unsa may sa katuig, Lidoy. Sa katuig. Ikan sa December 31, 2017, ngadto January 1, 2018, usa din nakatuig. Wako ka-gits daw, wako ka-gits. Ilabay ang mga bati sa 2017. Ilisa na itong mga bago sa 2018. Huh? Happy New Year! Okay! Pagbiyahe, daghan kami kasa. Pauli na lang ko. Dugdoogin akong oda. Ubay-ubay dyan ako na inom. Panamilit manggod. Kaya so, 2018, di na dyan kuminom og hard. Di na kumusugal. Di naman na ako. Biyaan. Pero pa siguro ang babae, biyaan ba? Uy, ikaw! Hi! One night stand ta. Sarawak, ikaw ni, ha? Oh, Lidoy. Ako taon Sarawak kong magabi Bruno kong adlaw. Bayot, magbago ka na. 2018 na, biya ng imong pagkabayot. Ay, last na bitaw ni Lidoy. Ikaw ang last na ako. Musa? Oh, sa 2018, hingpitan yun ang kuan, maglakid ako. Di na ako magbayot. Unsa naman di kas 2018? Di na ako mag-usa ka white lady. Kundi, usa na ko ka radio man. Linaki na ko. Yes, laki na ko. Yes, man kabaw. Bagong taon at magbagong buhay upang masinso ang ating buhay. Yes! Yes! Uy, saan ang asawa na ko? Yun na. Yes, talaga. Uy, yes! Saan ang asawa na ko? Tadyan ako sa kaniya. Ali, Lidoy, ay, ito pala ko ha, mulupad ni, halaka, awa. Amawa ang bayhan ako. Oy, nakumag nag-unsa na. Nagduwa ka ni ko to si. Siya pa, Lidoy. Astilan. Lakas nila ni Wato siya, ito pala ko ha. Nini, usto na ka na dyan. Usto na ka na. Lupad! Oy, wala ka ang utusi. Ay. Hala, likay! Hoy, likay! Tabang. Ano ka, Lidoy? Alam mo sa kalidoy? Dali ka dyan. Ang utusi na sa kong ilong. Nagsilip. Kadya, tabang. Mapatay kang babayan ka. Mapatay tagi ka. Kagilok. Wa ko kuyawi nga nasud ang watusi sa ilong sa kong bana kay lislag man sagud ni siya ilong. Ang ako na kuyawan ang klase sa kanabang klase-klaseng pabuto nga giandam sa kong bana pagsugat sa bagong tuig ba. Mo na nakuyawan ako og badakpan ni. Murag sobrar ang mga pabuto. Unsa man og kamoy pasultihon ganahan mo pabuto kadya. Happy New Year! Happy New Year! Sa talaan, Happy New Year! Ma'am Ninin Moreno, Happy New Year! Si Ricardo Moreno, Happy New Year! Father Joshua Caduno, Happy New Year! Father Dondon Barok, Happy New Year! Father Peter Monteron, si Father Lyle Cono, Happy New Year yung tanan diya. Dr. Peking Lim, Happy New Dr. Year Peking na. Lim, Happy New Year! Si Michael Tabalok, Doktor. Si Katong Usab, Dr. Mabalatan, Mabalatan. Happy New Year! Ni Atty. Rufil Banyo, Happy New Year! Happy New Year, Mr. Boy Tony! Nalgono, Happy New Year! Sa tanang mga staff sa Arimen, Happy New Year! Mga Regioman. Og sa tanang staff sa Set Marketing. Happy New Year ninyo Happy New Year po Mamatid. sa tanang staff ni Cap Jude Ramos diya sa iyang Miguel Foliar. Happy New Year ni Vero Blade sa Subimbao. Mayor Aljon Diamante de Estuburan. Oh, Happy New Year po ni Ma'am Ninin Moreno. ni Ma'am Nori Bermudis. Happy New Year diya, Ma'am Nori. Father Joshua, Father Joshua Cadena. bagong tuig, may bagong Si tuig. Dr. Peña. Happy New Year diya, Doc Peña. Si Doc Peña. Congressman Samsam Gulyas. Kong, Happy New Year, Mayor Eddie Gulyas. Og Happy ni New Year. Edgar Mayor Labella, Carlos Peña. Vice Mayor Edgar Labella. Ma'am Margot Peña. Happy New Year diya. Mayor Congressman Bibo. Caroline Bacaltos sa Sibunga. Sa tanan, nagpaminaw ka na mo, amo mga sukinti paminaw. Happy kanan New kong Year tanan. ninyong tanan. Salamat sa inyong kanunay pagpaminaw ka na. Thank you guys sa katanan. Ug akong pasalamatan ang nag-maintain ka ron ug nagtumar sa Paniyawan Herbal Capsule, Paniyawan Plus with Mangosteen, Paniyawan Herbal Capsule with Garlic,
para sa mga high blood, cholesterol, lita dali nga masakit, nya laksik ang atong lawas. Nya dili ni kuyaw tungod kay food supplement kini. O niya mo nang kinahanglan kada adlaw magtumar kag gyud og Panyawan herbal capsule. Pasalamatan po nato ang tanang mga staff sa Happy Mart Board, di ba? People nga ang iyang mga tindiro board iya po diyang rekomendar ang Panyawan liniment oil kay magbarog man kundan sila board. Mamaligya, pamaulan nila ang mga tiil. So Labi ka ng mga runner. Oh, mga runner sa Happy Mart. Salamat kayo sa inyong paggamit po sa Panyawan liniment oil. Thank you kayo. Ma'am? Barangay Captain Rene Sampan, diri sa Santa Cruz, San Francisco Camote, sa New Year, og ni Mr. Darrell Vallejo, silingan ni Kapitan diha sa Matnog, San Francisco Camotes. Dr. Lourdes Sabandal, Happy New Year, and Dr. Ayan Hinaldo sa Menglanilla District Hospital. Mayor Lito Crios, diyan sa Malabuyok, Ma'am Daisy, kumusta ka mo? Dong Jane Gory, ni Fred Gory og ni Dongal Gory, Happy New Year niyo dia. Buot na kong pungan ang pagtuyok sa katuigan. Balak man mabuti ba no? Pero di na to kapungan. No, lain na sad. Dili gyud. Tungtong na sad ang laing dungag sa tong Panginoon. Pagidaro na to dugag Oh, na muna sa. ang pangutana, Lord. Ang ato yung pangayoon, nining bagong tuig, nga bahalag, watay kwarta, may lang nagsilag itaglawas. taglawas. So, Kana may yung lang lawas. taglawas. So, watay Muna sakit. importante Muna yun. importante yun. Masakit ka na gani, habwa yun. Tanan. Ang titulo, maprenda, Mao. kay wanay kabayad ka ng Tinuod na, oy. makuhaan ka, no? Ang sakit yun, may... Kung mahimo board, kung kuan lang tag dito sa Ginoo. Ayaw na sad. Kana papawayon ba? Dito lang. Papawayan na lang eh. Kun- Papawayan, Lord, papawayan na lang. Diyo na patay. Hangyo ta. Mohangyo ta sa Ginoo Huwag nga. yung kasino, matagaan Unta, natin niya. ang tagan patag lugway daghan katuigan pa nga moabot nato. Uban ang kalagsik sa atong lawas Sa kalagsik sa o ang atong pangunahuna nga maayo pa. Maayo pa. Nga di pa daw Oo. Alzheimer's. Labaw na tong pasalamatan. Nga paghuman sa bagyong Orduha, grabe man itong Orduha, grabe man kayo nahitabo sa Liti, nagbuwag na itong taytayay nga magdugtong sa biliran o sa kuwan. Oo. Nabal, Ano ba, Debord? gubaman, wala din nakagi. Nga, musunod ang laing bagyo nga, murag super typhoon sad. Ha? May tag. Pero tungod sa pag-ampo, no? Oo. Murag na siya. Nahilis bitaw siya. Nalupresyor na lang. Salamat Oo. kay Lord Jesus Eh, mo ikaw Christ. sa pizza 25. Na, Tiyaw mo na. Mauna. Oh? Muna Ang Pasko ka nga, way suga. Gibati na ko ang kakuyaw o kakulba nga nakadungog ko ato nga dunay. Mga maabot Lord, sa salamat daan. kayo. Thank you, Lord. Jesus Christ. Mama Mary, salamat sa tanan. Oh, kay iya ko nang kasumaran sa daw na tawhan. Oh, niya di kausa nga Pasko to nga gibagyo Wag tay suga. Oh, way suga, way kuan. Ruping to no. Basta paita tong November kuan. magutong ruping unya November nag 5. dugay Yabot dugay pa ta yun. nagasuga pag abot og December diha wa pa gyud. Wa pa gyud. Grabe Sa gyud. kabuan kapinto at presko, watay suga. Karon ang liti na sad mo kuan. Tinuod bitaw. Ang biliran, grabe ang biliran. Mo'y naigo og ngayo diri sa Tacloban, dali ang Northern Cebu. Na state of calamity man sad. Naigo man sa Northern basta Pero magbagyo si dito. Presidente, mao gini si Presidente Duterte Borno, duaw gyud sa tanaw gyud na niya. lugar nga na apektahan sa bagyo. Katong primero Tacloban siya gyud ni unag adto dito. Karon siya sa nagunaon nag-adto dito sa Leyte. Mao ni Presidente Oh, karon. nay pulis matay ato na niya. Pag comfort ba lang, paghatag og kuan. Konsuelo ba? Pagsuilo sa Hinto. Hala, to naman si Tito Tripon, uli naman. Ta nagbike pag galito. Tito Ray naman na nabilin. Amo ato mo to siya sa karkar. Nagbike to, ganun. nagbike. Mo sa Skarkar. Naman siya ato dito. Sige ba, basahin ba? Na ako ipahapit ni mo ban? Nahiskot mong gunbog mga bagyo? Oh. Kani ma'am. In the book of Isaiah 41 verses 13 to 20, ayaw kahadlok Israel bisag sama ka lamang sa ulod. Himuon ko ikaw nga galamiton sa paggiok, bag-o, hait, duhay suwab, giukon ug dugmukon mo ang kabukiran ug himuon mo ang kabungturan nga ingon sa abog. Alig-igon mo sila ug ipadpad sila sa hangin ngadto sa layo ug katagon sila sa bagyo. Moy pong sa Ginoong Diyos kay ako ang Ginoo. Sa ato pa kanang mga kuan iyahan ko ng pagbuot. Iyahan ko ng pagbuot tanan kaya mo ingon diri nga alig-igon mo sila. Alig-igon. Oo, alig-igon mo. Giukon. Giuk. Kanang aligig ba mao na ko andon sa Anaw sa kanang Ligo, mais. ano, Humay. ano? Humay. Oh, alig-ig. Kasi mo ni sa gospel reading pero ari ka sa Ligo. ari ka sa mga sa novelty songs katong ikanta ni Susan Fuentes pagkagarbuso niya bukid ngabot mo Bukida. tipon sa yutang patag na ang pangatupak og natong pang ana. May dagong kahoy. Gamitulong kaniya. kaniya. Oo. Sa walang dama, ang kahoy na tumba. Oh, nagyato gi susi. Sa mga silingan. Oo. Mga silingan himantayon. Ang
Ana ko nagkuha na itong lyrics na, may dako nga kahoy, gibantay ang katsila. Amo mo ito yung Ha? Paano ka sila ko ibantay? May, may bungot-bungot. May dila-dila. Wako ka, Jay. Ha? Muna ako nagkuha ng katsila. Madunggan. Ibantay ko na sila na may bungot-bungot Ay, uli, o Erta, ha? may dila-dila. Ay, mga tiguang, kumaway. O, Erta, ha? Mura ba na Ano magdas bagyo? Unsa to dito problema? Oy, nalibog ko pa. Sorry. Sige. Wato sila, nasod silong siya ba na? Oo. Ayan, nabalak, pwede na ganang agenda pabuto. Bagong tuig. Oh, muna kuyaw, no? Ako, Monsieur ko, sa bagong tuig, sa una, sa daan na itong mga schedule, so magkitay duty, kung magkitoy muli, makos bukid, magdakong mga, kung sa ito nga nandili mabuto nga magsiga, bingala. Bingala. Oh, dili ko ang mga pabuto. Content. Oo, basta ka bagong tuig, kung kanang Pasko, kung wala nang tayo obligasyon dire, muuli, kos bukid, kidi ko ganahan ng Oh, buto. tinuod ako. Doon na katuig, wa ko magpalit og pabuto. Kana rang bingala o kanang usay ka buot nga fountain, ina na lang. Di ko ganahan ng buto, kay kanang inilakon mo sa karsada, bisag wala pa sa Kuyaw, alas 12, kuyaw. kanang dili ka nang asok ay karsada. Usasan kuya og Ako malama. ibalit sa ako suki Ate Pres. Kaya nga pabaligya ako. Ano ba yun yan Ate Pres? Bigala, fountain. Oo. Unsa pa na din na. CTC, matisi, ang kanto. Ako ibalit ron. Fountain ra yun. Fountain ra. Maura. Mao na murag bingala, no? Oh, Taway kanang na. anak. Surisuro yung mabaligya og. Sana, pikabo. Sana? Pikulo. Magbantay yung taon mo. Anong pikulo? Oy, Pick na kusog po na. kayo na. Pikulo na siya. Idag ko tulit subuto. Tulit sa Di na buto. mo malabay. Na? Mao ni gibuhat ron nga makapungkol sa mga bata. Ano mga pungkol ng mga bata? Oh, pero wa naman na ron. Na Ate Pres, gipalusot. Gipalusot Oo. kamo kayong dili mayo. May dako ng ana, dako ng ana. Ay, mayo ipadakop ng nanuroy. Mao lang yun. Sa ako Ako'y pasultihon, dili mo kayo ko kinahanglan mag-ana mo daghang pabuto, kay pagkatao sa Ginoo, pit yung tong mingawa, wa may Oh, pabuto. bitaw, no? Oo. Ang ako lang nga, panghinaot ban, kay kinilaging, kuan makasasala ta, labi na nako nga, moangkon mo ko nga, usak ko sa mga makihelawas nun. Oo. Nga, nag-abot tas Hilig sa di ka, hilig ka. Kita tadi, Ha? ma'am, Hilig ka. Usat, pahinawan sa? Hilig ka di. Ikaw, sa ka? Mayo ka, kay hilig. Ang ako lang nga, mayo unta ban ka na naghagtok sa bagong tuig nga, limpyo ang tako ng orasa, bisag ka na lang. Di maligo ka. Baka na Ano ba ba, mahirap yun ka? makahilawas nun? Oo. Ayaw sa Ano mo, kakailawas ko na ikaw bago tuwing ba? Yan pa Ito, palihi. hibaw, ano, nauri ba sa Saan? Palihi na yan, palihi. Kato gali City Palabras na dito. Minglawasan ka. Sige pala, bras. Grabe. Lapan din yung switch. O sa maling bati, abas to. Tiyamas mga taas bukit. Ano ko, man? Nalaban? Ako rin, kuya wala na yung makapalit ko pa sa una, whistle bomb. Oo. Ay, kuyaw sa Nibuto na na naghoy. Nawahi ang taghoy. Ano na kuya? Pagbuto una pa na nagoy. Tuyuon ba sa tuyuon ba sa buhat at tipres? Hindi na nga na ibuto. Una pa na Ano nagoy. na kuya? Ang sar kina. Ano na kuya? Ay, ato, lan. Ay. Ato, suwayan, lan. Pabutong na, tagoy. Ato, sa, alam mo rin, minaw. Pabutong na, nato rin una, tagoy. Tagoy, pakakta. Hindi, erobatan, sorry. Sige. Bitaw. Nala? Bitaw, kanang pabutong ngayon, bisa ka ng kwitis, nga dili mo Oh, lupad. ganang kwitis ko yaw. Oo. Nga, Kaya busog. yun matos taas ba, ana? Musara. Musod sa imong bintana. Oo. Munay ko yaw yun, ang Ikaw ng kwitis. panahon ka na naikasal sa mo, pabutan mo yung kwitis. Di ko Ano ba nila manyo, mo lipay? di ko Ato ganahan. mo doon sa mga nagluto. Oh, di ko ganahan anong kwitis, cute. Kaya na Nala. lang kayo mapagkuhanan ng pabuto. Ngayon Ang lang ina nakapaso na ko ate pres, kwitis. Kanina, paso mo ni siya na. Kwitis na. Oh, kwitis ni. Gigunita na kung sa kwitis, ang usa ko gidagkutan. Pag dagkot, o kay bao ang sigla sa kwitis. Ni silaban. Na silaban, di rin niya ako ipaubos. Sus, pagpaubos ko, Na? hibubo ko init kayo. Pagtanaw na ko nagsiri ng kwitis, bihan ko doon, lalagi ni Bato. Oh, may ka na buhay ani mo. Yan ang buhian mo. Kaga, Kay gwapa, pungkol ni eh. oh, usa ka news item sa TV, ang bata mo ginanawagan. Bata mga edad og mga 8 anyos, batang babae, na huwag kayong paputok para hindi kayo matulad sa akin. At wala nang mabiktima ng mga bata tulad ko. Yan na bata. Magagahig uning uban Oo. man di man pato. Ay, nila sa Base mga tiguang usayo eh. Oh, hindi sa pato. Nahala? Sige ka dyan. O niya, salamat kay ka dyan. Happy New Year. Ug salamat sa mga padang atong tulumanon. Kuna ko ang puzzle. Tiha. Plipon ka lang. Busa wa kay katungod sa pagbalibad unsay gusto kong ipabuhat nimo. Tao lang ko, sir. Dunay balatian nga sakitan ko ninyong samaran. Duna sa ko'y kasing-kasing nga nagpaabot. Nga kabugtian ang akong pagbati. Bayad ka lang sa utang sa imong amahan.
Busa ayaw pagpaabot nga ipitik ka sa kong kasing-kasing. Nangandoy kang higugmaon sa imong agawon? Ha! Ang angay nimo. Ipataop ko ang akong kuko sa imong naong. Ah! Dili ko magpadaog sa ako karong kapakiyasan. May panahon pa aron makabangon ko. Ug balikan ko ang mga pinuhat nga mo'y naglubong na akong buhi. Ikaw ang ipaabot kong pinuhat nga mo'y muhingpit sa kipangandoy kong pamilya. Dili ko angay nimo, Raymond. Bisan unsa ka pa, Emily. Duwaton ko ikaw og ibutang sa pedestal aron wa nay mga kuko sa mapaymuslanon nga mopasipa kanimo. RMN Drama presents Kani ato, bituon ka nga akong gihangad o gipangandoy. Aron akong sapupuhon o gikuon sa akong mga hawk. Pero karon, bituon ka man tuod. Pero natagak sa yuta nga mahimo kong tumban o gitak-gitakan aron sa pagtagpaw sa akong panimawos. Bituon natagak sa yuta. Laing sinuat ug ubos sa direksyon ni Bibi Farida Solcado. Musical scoring Jeffrey Gabonada. Recording editor Ariel Mancao. Sound engineer Ricky Garing. Dalit sa RMN Drama. Bituon natagak sa